Sa laing balita gipaambit karon sa pipila ka trabahante nga dili na igo ang ilang sweldo, ilabi na karon nga nitaas na sab ang presyo sa mga palaliton, busa na nawagan sila nga usbawan ang sweldo ug menusan ang presyo sa mga palaliton. Sa interview sa DXDCR Mandavo kang Jerome Federico, 23 anyos ug trabahante sa usa sa feeds sa Agdao, Davao City, iyang gibutyag nga isip minimum wage earner dili na igo ang iyang sweldo, ilabi na nga nag-boarding house lang siya ug mahal na usab ang presyo sa mga palaliton. Gani aron mamenusan ang iyang gasto, mas ginapili niyang magtigom, ilabi na ang mga tip nga ginahatag kaniya. Sa susamang punto, gipatayag sab ni Aljan Libores, 34 anyos, minyo og trabahante sa usa ka tindahan nga dili na paigo ang iyang sweldo, ingon man lisod na i-budget sa iyang pamilya tungod mahal na sab ang palaliton, ingon man aduna pay kinahanglan nga bayaran sa panimalay sama sa pagkaon, kuryente ug uban pa. Subay niini nang hinaot sila nga sa umaabot nga State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. madunggan og masolusyonan niini ang ilang mga mulo, ilabi na sa sektor sa mga trabahante. RMN